ako diri sa balay sa akong agaw sa Fontanilla nga side si Manong John Von. So wala mi nakauli gahapon kay kagahapon birthday sa iyang anak na si Valentine. Happy birthday Valentine. Heart Valentine. Yan, birthday niya. Happy Hearts Day, birthday niya. So ngayon, nandito ako, didiligan ko yung mga bulaklak nila. Kasi sayang hindi siya madiligan yan. Madaming bulaklak sila dito, magaganda. Dagan kayo sila mga bulak. So pasensya mo, mga kananay ha, kayo binisaya ako, usay magtinagalog. Kaya usay lagi dili ko makasug ako og tinagalog. Muna nagatinagalog ko para makasabot tong mga magapuyo sa Manila kana mga Tagalog yun ba? Di na sila kasabot og Bisaya no. Karon magbinisaya na pud ko. Nindot kay ang ilang balon diri kay tinaw kay tubig daro. Yan. Laom kayo. Narang yang tubig oh. Tinaw kayo. Skin. Nakaibog. Sunday siya ulan, dili gyud siya as in mabasa ang mga bulak na no. Siya nakasulod. Naghinay ra siguro ang ulan gahapon. Dili kay siya kusdining diri sa kuan no, bukid kay daghan kag makuan matanom tapos pwede ka magbuhi og mga kuan o pwede ka maghimo og kanang sana pispan diri kay imong kuanan og mga isda tapos pwede sad magbuhi kag mga manok tanom kag mga gulay ning tuyok sa tatong pantat siguro dito. So mutuyok sa mi dito guys kay tan-aw na mo tong pinaka dako nga pan. Ni siya nga mga isda guys kanang puyo ni siya nga isda. Si Puyo gurami. Ay gurami di ay bali dai ko gurami daw di ini. Mga gurami dai ni. Na oh, Atura na idako na saag. tilapia. Pwede naman to. Padakon pa gid to na lami na kaayo. Dami na mo kasi pagkaon. Mao di ay. Mama na oy. Ngani pantat. Kada adlaw ni sila pakaunon, paniud to panihapon o Wala, kaisa lang. dili lang. Gana-gana lang. Dili buntag hapon. Ah, Wala na padulong lang ito. man Ano pakakaon. pantat na dino. Dili kay sila makadali-dali no. Dili ba nang gurami. Lami kid. Mao nang grabe kay kaliskis no. Ay, dili. Dili. Lahi ito. Kuan man to. Ano pangalan? Puyo man na ito. Kani si gurami. Sakto raman ang kadako anak niya. Mura pa Dili, tilapia. dili kay mo dako. Bantok si uno. Ah, Imuhang sibol. may mong nang inanaw kay na. Ako ko. Halwan ko. Ay pantat. Nice kay siya ang mga isda, guys. Dili siya baligya kay padaghanon pa siya. Unya na ibaligya kung kanang sobra-sobra na siya kadaghan ba nga di na gyud siya sigo diri sa tubigan. Diri sa kuan. Unsa na? Fish pan. Nice kay. Yes. Indot kay siya ko ano. Sana ay ito ara kadako sa isda. Kada buntis mana? Buntis gina. Oh, turang dako kay mo fish. Dili ang halwan. Ay pantat. Tura. Tura ay. Lagyan. Ato ra ay ka tilapia gyapon tong dako. Tura diri. Tura. Tura ni. Kasi nakatulog. Sige bayag ambak-ambak gabi yung mga isda. Anto ay lasya to. Siti kay. Kaya kung tinawgan ba? Ito. Lami kinakulog ito. Gani. Ako to. Diyan nga punuan yun. Nara. Kuan tilapia. Ilang balay diri sa bukid guys. Balay ni sa akong igagaw. Side sa akong papa. Ayan. Fontanilla family. Shout out sa mga Fontanilla family.
pa siya na tiwas kay out of budget lagi. Yan. Out of budget. So lisod langgod kay karong panahon na guys, karon labi ng pandemic. Magkulang-kulang gid ang imong budget. Sa kaon pa lang daan, mahal na kayong mga pamaliton. Kaya di gid nimo siya matagaan og kanang budget ang para pang kuan sa iyong balay. At least dili man pud siya mapuy-an man pud gihapon siya guys. Kana lang kay di nimo siya mailisan og mga ending yan. Siguro kung maka-budget sila, pag dili na jud lisod kaayo, matarong na nila guys. Yan. So dati guys, kami diri mi nagpuyo. Mao ni ang among luti dati. Diri. Nami payag. Pagka wala sa kong papa, pagka matay, mao to wala na mi diri nagpuyo. Yan. Kani siya laagan diri kay bugnaw kay siya ang kuan. Gabi muramig na ka aircon. Ting bugnawa sa panahon diri. Lahi ra gid dito sa among balay sa Panabo kay subdivision man to. Ang balay sa kong igsuon. So, lisod kayo, wala kayo malanghat ng hangin na fresh. So, ganyan nindo. Tora si X-Diary. Shout out, X-Diary! Shout out. Shout out. Subscribe daw siya sa iyang channel, X-Diary. Yan. Morning lugar diri. Bukid. Yan. So na. Mo na tong katong kuan lang fish pan. Yan. Pagka na ganing maboard mi sa balay nga wala mi kalaagan lain, dili ra man pud among madali-dali laagan kay bugnaw siya ba, bugnaw kay diri mi lapita. Tapos naapoy mga butong para kagahapon naghimo sila buko juice tora dia ila to gikuha. Narawa pa nahipos ang ilang mga gipangpanitan sa butong gahapon. Yan. Latitaw! So ayan guys, thank you sa inyong pagtanaw guys sa akong YouTube channel. Ay subscribe ko ninyo. Yan, bye nila. Dit mao na ang ilang kuan front sa ilang house yan. Pindot kay daghang kay mga bulak. Pindot kay mga flower. Musaka ka sa ilahang payag. Tara, narang ilahang abuhan. Kay musaka na ko padulong kay mamahaw na.